Magtiayong negosyante patay sa pagpamusil sa dakben sa Mandawi kagabi. Ang ilang 8 anyos nga anak nakalingkawas sa sitabo kung nakuhaan kini pa sa CCTV. Anang report ni Nico Serino. Kuha kini sa Mandawi City Command Center magtungang gabi kaganiha sa Maydan SB Kabahog iskina AC Cortez. Makita kining motorsiklo nga giluwanan sa tulo ka mga tawo nga mihunong sa stoplight. May mitapad kanila nga motorsiklo ug kini na ang sunod nga nahitabo. Human mapusilan ang driver, gisunod ang angkas ni ini nga babay, dayon labnot sa sling bag. Sa pagsibat sa mga sospek, mabantayan nga mibangon ang usa ka bata nga wala maunsa sa nahitabo. Giila ang mga biktima, ang magtiayon nga sila si Michael Canes, 27, ug Fraldine Cortez, 24 anyos. Ang ilang 8 anyos nga anak babay ana karon sa kustodiya sa ilang paryente. Ang kapulisan sa Station 1 sa Mandawi City misusi sa tanang anggulo niining nahitabo sa mga biktima. Usa niini ang pagpanulis labi na kay dunay gilabni nga bag. Ang mga biktima nagnegosyo og RTW sa usa ka mall sa Dakbayan. Duda sa kapulisan, gisunda na ang magtiayon gikan pa sa ilang Pinoy-anan. Ang suspikan ni nagsakay gyapon motor duha ka buok. Dito pa daw sa ilang balay ang mga silingan nakabantay kuno na nagsunod-sunod niya nagtap-tap sa naong. Padong ni sila gabi sa terminal, North Terminal kay naakay pa karga. Dahil pag uli nila diya sa may corner gyud sa AC Cortez corner SB Kabahog diya gyud ang crime scene nakuan. Wala pa kakuhai sa balitang bisdak ug habig ang pamilya sa mga biktima. Ang ilang patayng lawas gidala sa usa ka punerarya sa Lapu-Lapu City. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.